guys. Bali halik tayo na guys sa baybay sa Palanas, Masbate. Bali tungod kay Father's Day, so nagkaigo kami sin family outing. Kasi best pa nung ididi ang baybay, maganda mabaho lang, dili masyado makulba para sa mga bata kay taga patukod lang ang tubig. So that pagka dito sa part na mga bato-bato na, and then ato na platan medyo larom. So yan na guys, bali ang baybay sa nadumduman ko, amo po ini siya ang kabataan namon playing ground. So sa didi guys an amon ginahampang dati an mangita san Agukoy. So yan may bata katayan na kukuan kay ako, nalimot na ako paano saan pagpanguha sa Agukoy. Noy, dali na noy. Dali. So mapatabang ako sa imo pagpanguha paghanap sa Agukoy. Maano ka maghanap? Sige. So mahanap kita yan ng Agukoy. Ato lang okay lang sa imo, sabay ka sa vlog ha, sa video. Sige. Naman amin na siya. Pero gamay lang man siguro na. Mangita kita sa dako. Oo, dako yan, sige. O, di pakita na. So amin na siya guys ang Agukoy. So bali guys, ang Agukoy usa din na klase san kasal. Ina guys, tisigan tayo ni. Pag anadi ka din may sulod gid din. Okay, minsan pa no pag wala san tamak may go si sinsulod. Mga kasag minsan may mga diskarte na sinda paano sinda dili man madakop. Hindi totoo yan. Sige na noy. Certo na noy, may go na noy. Ay, bulat. Bukman. Ada na? So amo na ni guys. Ada guys. So amin na siya guys an Agukoy. So bakarada ko san iya balay pero ang nag-star iyay pagkagagamay. Di magkasab. Ano di-diskartehan niya guys kung paano niya makuha ang Agukoy. Hay na ito banda. Dito. Dito. Ito na, nagla. May. Pasti. Naato guys, naato. Hindi natin madalaktin. Hoy, nay. Sige na. Oh my God! Ay, naharap ba? Ano yung kagat? Ha? Yung kagat. Ako yung nagat. Uy! Tala! Uy! Uy! Ha? Ikaw na! Amo po yun guys, Gukoy. Gukoy. So, ano masabi mo pagpanguha? Salamat! Salamat. So, salamat daw no sa na nakakuha siya sin Gukoy. May salamat doy. Salamat.